Happy birthday sa akong nag-iisang anak. Ayaw sa Diyod pag-uyab-uyab ha. Salamat kay maski wala ko diha para magabay sa imuha, pero magdako kang disiplinada. Mahal kayo ka ni mamay, intet, maski kita lang duha. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. PM Digos Flower Shop, delivering happiness. Ay gang, mayong buntag. Ikaw si Princess gang? Nai-package siya delivery para sa imuha. Kanya, diri daw ko ng delivery charge kani. Bayad sa paghatod. Ha? Bayaran na nimo? Dako-dako pa niya nga package. One tour man sir? Oh. Gikan mo ngunit Digos. Alay gang, tanawa gang. Tanawa sa. Itong lahat para sa kinabukasan ko, upang marating ang surprise! Happy birthday gang! Ang mayong buntag, may buntag sa tanan. Before dahil mi magsugod, magpaila-ila sa mi. So kami di ay ang EM Digos Flower Shop. O nami diri karon para ihatod ning sorpresa para sa imo ang ika 40th birthday. So gang, kay birthday man nimo, kantahan ka na mo pag-usap happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So gang, pag-wish usa tapos tayo pa ang kandila. Yay! Happy birthday! Isa man mo ang hinala nga na surprise sa imo ha. Ha? Mama, murag uyab man lagi ni. Ha? Wala uyab ay. So naay message si mama para sa imo ha. Inyo niya. Happy birthday sa akong nag-iisang anak. You are 14 years of age na. Ayaw sa Diyod pag-uyab-uyab ha. Unya ra pag-graduate na ka. Salamat kay maski wala ko diha para magabay sa imuha, pero magdako kang disiplinada. Mahal kayo ka ni mamay, intet, maski kita lang duha. Naaman sila papatutot, si 30 og imong tita. Nagpasalamat ko kay ikaw akong anak. Love kayo ka ni mamay, Mamay Linlin. Happy birthday Princess Lian. Wishing you all the best and I love you. So gang, mao to ang message. Pinanggat tayo sa umong isang nagsimantin mo pagpapila panikamot pagpapila kaya mo na pangarap mo na pag-ampeng kaya mo marites para maabot imong panikamot. Okay sir. Sa magminalita. Sa magkuhan. Magkuhan sa manginjus ya. Kato lang ma'am. Okay, salamat po gang. Usa may masulti ni papa ni mama nimo og sa imong pamilya karon nga gi-surprise kanila. Salamat. Kay mama nimo, sa masulti nimo. Ito lang imong masulti gang. Wala ka gimingaw ni mama? Oh, isulti dire kay ito nang ipakita kay mama. Di na siya masulti. Okay gang, once again, happy birthday. Mag-picture. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon,
Madam Simon. Ang Bigos Flower Shop lang doon lang.